Lokis. Yay. Cuman tubi. Ah. Hi everyone! We're back with another laag video. Kini nga laag kay after me nagko-COVID, and thank you Lord we were able to survive COVID with the help of our friends and some prayers. As you can see, medyo bukid-gid siya. So, nice niya mong gilagan kay medyo mi sa Maprang Flower Garden. You know, among ka ba na mama, so bet niya ang daghan mga flowers, and it's so refreshing as well na makagawas migbalay after mi nagka-COVID. So this trip was so refreshing. Moga ko ingon, balik-balik. Yan, akong pogi na pagumangkan sa CJ. So this adventure was last December 2022. So, super late upload na po ito. Yes po. So, this is in Maprang Flower Garden. So, baktas-baktas ko no, hi. Nice journey diri guys. Though ang mga flowers na makita nimo is kanang common na siya, like makita gid nimo siya sa inyong balay or bisan asa, pero nice jud siya pag adto namo diri kay nice ang mga bulak, and then ang lugar mismo itself nice jud siya, and then timing na naadto mi daari hapon na, so pa sunset na. Yan si mama, hi wave. Araon, nice kay mga bulak guys. Common na gid kay ni siya ng mga bulak sa Pinas. Ana, baktas lugar. O kani picture. Murag artista. Feeling guwapa. Timing jud na hapon namin nag-adto din hikay. Maglow-glow jud ang mga bulak. Ana. Si mother sa mga bulak. Nice po na dira sa rock sa likod ng bato guys. Dire na po na side nag-video. Madungog dyan ninyo na medyo lisod ako pag ginawa kay napay ubo. Mapay pagkaayo gani, diba? Thank you, Lord. Na, mama, baktas. Kuha tanan. Kuha ka to, apil. Kanina time paadto na mi sa may bat cave. So, ara guys, nice good na daara na lugar, like bugnaw, and then nice jud ang pa-sunset. So kani maagian ni siya sa Daplin dalan, nagyud ni siya mga camping site daw ni diri dapit. Kalimot na ko kung asa ni dapit na lugar, pero nice jud siya guys, bugnaw gid siya.
So kung magplano mag-camping, dira mo pohon. So mao to abot na mi diri sa among lugar. Nakaning kung asa mi magulat sa mga bats na magawas. Pagumangkon. Yay! Sama tubig. Ah! Dadi lang para makanaog. Oh, kanapak, aura-aura, ragwapa. Oy, kana naggawas na gid sila ang mga bats. So dili lang kay siya ma-focus kay akong camera dili nga naka auto zoom. Pero guys, as you can see, daghan gid kayo ara nagtapok gid sila. So sulit ra jud ang paghulat-hulat diri sa mga bats niya. Nice jud, like di ka magmahay niya, bugnaw kaya dari ayan ang mga bats. Pero mas nindot kung dito jud ka sa sentro, like kung asa namagud ni entrance guys niya dadto sa kanang kung asa gid sentro ba na makita gid nimo ang paggawas gid nila gikan sa cave nindot dadto. Pero diri ra mi sa kilid naghulat kay mas gana man diri sa kilid. To drone ni Manoy. Nice kaayo. Ngita na silang pagkaon, guys. So, kamo pohon, pwede mo laag na ari sa pizza nulok. Pero, di ko sure asa ni dapit. Kaya di pa ko familiar. Pero, nice dyan siya, para, laag mo diri sa may bat caves. So guys, if you have time, visit na mo ani nga lugar, and adto lang mo diri mga late afternoon kay mo nang time na mo gawas ang mga bats. So better dala mo foods para ma-enjoy po ninyo ang lugar while lantaw mo. So og mao ra to og na ay unta nag-enjoy mo sa mong laag ani nga video. Kita-kits na pud sa sunod. Again, ay mo galimot og subscribe, like the bell button para updated ka sunod laag, og comment pod para char. Goodbye.